Kapitolyo nangita na og bagong provincial jail warden human mi-resign ang kanhi nagdumala niini. Vice President Leni Robredo mibisita sa Subo ug bisaksi sa pagpanghatag og 12 ka mga titulo sa lot beneficiaries. Lalaki gipusil patay sud siyang lawak sa barangay Calamba ning Dakbayan. Unom ka mga kawani gikan sa Mualbualog, Medellin nagpositibo sa drug test sa Sipadaw. May hapon Subo, Kabisayan. Ang Aksyon Bisaya makita karon live sa Cebu Kapatid Facebook ug Cebu Kapatid YouTube. Aniya karon sa Dakbayan sa Subo si Vice Presidente Leni Robredo kinsa nakahigayon sa pagbisita sa kalihukan sa housing communities sa Barangay Luz. Saksi siya sa pag-award sa 12 ka mga individual lot titles ngadto sa mga socialized housing beneficiaries. Ang aksyon gisundan ni Jinky Rusit. Alas 8 pa lang sa buntag miabot na si Vice President Leni Robredo sa Sitio Mabuhay, Barangay Luz ug didto nakihimamat sa mga housing communities. Igora siyang mihapit sa lugar kay naatol sa bangkasaulugan sa Community Mortgage Program karong buwana. Atol sa mga okasyon, 12 ka pamilya gikan sa nagkalain-laing barangay ang nakadawat na sa ilang lot titles. Human sila nakaimpas sa ilang bayranan ug nakatuman sa mga rekisitos nga gipangayo sa Social Housing Finance Corporation. Sinay Juana nga taga Kamputhaw nakaangko na sa iyang luna human makabayad sa tag 400 matag buwan sud sa 5 ka tuig. Dako kayo kuning kaayuhan namo nga sa project sa Camero sa Kamputhaw karon palipayon kayo karong adlaw. Sa tibok Visayas ug Mindanao ubay-ubay pa ang pending at titulo karon kay giproseso pa sa Finance Corporation. But I think we still have around 8 to 10 basta may pinaprocess naman tuloy-tuloy so hindi natitigil. So nagkataon lang for this event 12 lang yung sumama sa cut-off. Gisaad sa Vice President nga himo na nilang sayon ang pagproseso sa mga rekisito sa socialized housing. Isip chairperson sa Housing and Urban Development Coordinating Council, plano niya nga himuong siyam na lang ang requirements gikan sa orihinal nga 27. Kung kaniadto, maabtan og duha ngadto sa 4 ka tuig ang pagproseso, karon himuon na lang kinig 15 hangtod 30 diyas. Gusto namin maipasok yung lahat na housing agencies kasi hindi pa namin kasama ngayon yung NHA, hindi pa namin kasama yung Pag-ibig, hindi pa namin kasama yung mga mortgage agencies. Gusto namin isama lahat para yung lahat na nag-a-apply, pumupunta na lang sa HUDC. HUDC na yung parang government to government para hindi nagagastusan masyado yung mga nag-a-apply. Naglaraw sab si Robredo sa pagbutang og one-stop shop alang sa mga negosyante nga buot mo buog puhunan sa socialized housing. Kinihuman adunay ng reklamo nga dili business friendly ang prosesong gipatuman kay mula na't pa og duha ka tuig ang pag-issue og permit ngadto kanila. We will come up with a sort of a citizens charter sa lahat na housing sectors. Yung lahat na services nandun, yung lahat na fees, lahat na requirements, pati yung processing time nandun para hindi napahirapan yung clients. Kailan po kaya yan? Alang sa Aksyon Bisaya, Jinky Rusit, News 5. Governor sa lalawigan sa Subo mipadayag nga normal lang sa bagong pamunuan ang pag-ilis og mga tao sa mga ahensya sa gobyerno. Kinigipadayag sa Governor nunot sa pagdeklarar ni President Rodrigo Duterte sa pagbakante sa mga posisyon sa mga presidential appointees sa miaging administrasyon. Gitumbok sa presidente ang nagpadayon nga corruption sa mga opisina sa LTO ug LTFRB. Matud sa Governor ang yan lang usab nga mutunol sa ilang courtesy resignation ang mga presidential appointees sa miaging administrasyon. Civil service laws, for instance, that protect the security of tenure of career officials. Katulag yung strictly presidential appointees. That's why that's very, very normal. Di ginaangay ikakuan bitaw sa katong appointing, uy, nawagtangan ko. Kaya sila mismo, they know, they can be removed anytime. Pundok nga hustisya natin, mireklamo sa kahinay sa dagan sa hustisya sa nasod.
Sumala sa Pangulo sa Children's Legal Bureau sa pundok nga hustisya natin, adunay mga binilanggo nga misobra na sa sentensya sa kaso nga gipasaka bato kanila. Matud ni Attorney Joan Amit, adunay daghang huwes nga hantod karon wala pa makahatag sa ilang desisyon ug mga akusado padayon pa nga nabilanggo. Sentence kung ma-found guilty magani sila, more than na ang ilang stay sa jail. Kapitolyo nangita karon og bag-ong jail warden nga mudumala sa provincial jail human na putos sa mga anomalya ang bilangguan. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. We are opening the position. Human ni resign si Romeo Manansala sa miaging simana. Si Davide ni-issue og executive order nga maghimo sa task force nga langkuban sa pipila ka department head sa Kapitolyo aron mususi sa mga problema sa maong bilangguan. Niadtong Bernes nagtigom ang task force si PDRC nga gipangluhan ni Attorney Mark Tolentino ug gitudlo ang head sa Civil Security Unit nga si Bobby Ligaspi nga mao'y kasamtangang mudumala sa provincial jail. Adunay 3 ka bakanting posisyon sa CPDRC nga naglakip sa warden, guards ug administrative officer. Matud sa gobernador, dili niya itudlo ang mga personnel gikan sa CPDRC ug mangita siya gikan sa gawas sa bilangguan. Bukas ang mga posisyon ni bisan kinsa nga buot mo apply. Mangita tag-aplikan, di ka lang kasagaran niya. Depende, kung qualify sila, di ka apply. Di naman ay mga requirements ko sa pilay minimum requirements in order for you to be eligible to apply. Si Ligaspi gihatagan og gahom sa gobernador pagrekomendar kung unsay angayan usbon mga palisiya alang sa pagdumala sa prisuhan. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Gisugyot sa konseho sa Dakbayan sa Subo sa pagpasaka sa multa ni atong mga hubog nga madakpan tungod sa pagpasiugda og kasamok. Sumala sa police statistics, kasagaran sa mga reklamo nga ilang madawat adunay kalabutan sa mga hubog nga nagdala og kasamok. Gikan sa multa nga 500 pesos, gisugyat nga pasakaan kini ngadto sa 5,000 pesos ug pagkabilanggo sulod sa 6 ka buwan. Kaniadto, ang mga ordinansa administrative fine is only 500 pesos. Kung dili sila gusto magpasakaan sila kaso. Pero ang administrative fine, mabot na ito sa 2,000 pesos. Pero kung kami magpamatuntaan sila sa korte, nakalapas sila sa mga ordinansa, ang multa nila is 5,000 pesos plus pagkapriso pag-yun unong kabuwan. Tunga sa milyon ka pesos nga balor sa shabu ang nasakmit sa Talisay City Police gikan sa 3 ka mga drug pusher sa gihimong buy-bus operation. Kini-aksyonan ni Ryan Sorote. Target sa anti-illegal drug operation sa kapulisan ang notadong pusher nga si Noel Macaraya nga namaligyag shabu sa Sitio Oratan, Barangay Tangke. Misurrender kaniadto si Macaraya sa Operation Tukang apan mibalik kini sa illegal nga kalihukan. Apan nakabantay si Macaraya sa kapulisan ug nakasibat ato sa buy-bus operation ug paday nga gipangita. Nasikop ang usa sa iyang mga bata-bata nga si Reynaldo Racaza nga nakuha nag-upat ka dagko ug mga gagmay nga mga punto sa shabu. Nadakpan usab sa laing buy-bus operation ang laing pusher nga si Narcel Hoybia nga anaa sa ika-anak po nga drug watch list sa kapulisan sa Talisay. Dungan nga gipahigay ng buy-bus operation bato sa duha nga duol ra og mga balay. Nakuha gikan ni Hoybia ang 89 ka mga gagmay nga pakete sa shabu. So what we did, decide nga magkuhan ang simultaneous nga buy-bus operation. However, duha ka coordination ni siya kang Macaraya ug kang Hoybia. Atol sa operasyon, nasugatan sa kapulisan paingon sa balay ni Hoybia si Clifford Serenobis nga nakuhaan og mga dagong puto sa shabu. Padayon ang pagpaniid sa kapulisan sa niadtong misurrender nga mamalik sa pagpamaligya og paggamit og shabu. Most likely mamalik din sila kay murag may trend ba, mag-surrender lang. Nga mutuo siguro lang mo kumpiyansa sa mga pulis, mabalik sila. Fortunately natin mga kuan, mga BIN nga sympathetic sa tuwang cause mo nga mo-report din sila. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Usa ka drug pusher sa Barangay Kalawisan nadakpan sa mga sakop sa Gunog, Lapu-Lapu Police Station. Kini-aksyonan ni Nino Libona.
Nasikop sa mga sakop sa Guno Police Station 3 ang level 3 drug pusher sa bypass operation nga gipahigayon sa Sunlot, Barangay Kalawisan, Dakbayan sa Lapu-Lapu pasado alas 7 kagabi. Ang dinakpan gila nga si Elvincito Orot Bagyo alias Agaw nga nagpuyo sa Barangay Kalawisan. Siya nakuhaan og 152 kagagmayng pakiti sa shabu nga motimbang sa 6 gramos ug mobalor kapin 70,000 pesos. Kini mauna ang ikatulong higayon nga nadakpan. Human masikop kaniadto sa PDEA ug kaidsot tungod sa susamang kaso sa paghupot ug pagpamaligya og ginandiling drugas. Si Bagyo tulo pa lang kasimana nakagawas sa prisuhan sa Lapu-Lapu City Jail. Human madismiss ang iyang kaso sa illegal nga drugas. Nakadawat og taho ang mga pulis sa mga lumulupyo sa barangay nga si Bagyo nibalik sa pagpaninda og shabu. Gituuhang gikan sa barangay Dulho Patima ug Dakbayan sa Talisay ang iyang supply sa shabu tungod sa paagi sa pagputos ni ini nga trianggulo ang itsura. Pag dawat amo na amin nga report, amo lang din siya gi-validate. So naamang yun siya positive man, so wala na may paabot og lain pang adlaw, amo gikandakan og bypass operation sa para pag at least mga tao na report sa atuwa di sa makamahay sa atuwa ba atong gikandakan operation, it's leads to the arrest of the suspect. Napumilawan sa rin, ako lang ito bangon sa korte. Ako lang ito bangon sa korte. Alang sa Aksyon Bisaya, Ninyo Libuna, News 5. Usa ka tawo gipatay sulod sa iyang panimay kagabi sa wa mailhing mga tawo. Kinig-aksyon na ni Ryan Sorote. Naukay ang mga residente sa sitio Almasin, Baray, Calamba, Dakbayan sa Sugbo sa mga buto sa armas pasado las 10 kagabi. Sa ilang pagsusi, nagkadugo na sud sa ilang Pinoy-anan ang 52 anyos nga si Alan Tabis kinsa daling gidala sa Cebu City Medical Center apan wa na makaabot nga buhi. Matod sa mga residente, upat ka malalaki nga nagtatap sa ilang mga naong ang miabot sa crime scene ug usa ini ang mipusil sa biktima. Abli ang pultan sa kwarto sa biktima dihang gipusil kini. Diyan ang kuludaan niya, parking niya. Motor niya pagtuktok din ni ablim sa jalan. Patay. Pusil dito. Dulit jud. Upat kakabang sa kalibre 45 nga bala, mga pakete sa ginamit nga shabu o mga drug paraphernalia ang nakuha sa crime scene. Ang gipatay apil sa misurrender sa Operation Tokang sa San Nicolas Police Station ni atong Agosto 20. Nasayran nga giduol si Tabi sa tulo kawa mailing mga tao, pipila ka adlaw na ang nilamay og gimanduan nga mohunong na sa paggamit og shabu. Apil siya sa listahan sa mga drug personality sa barangay ug kapulisan nga notadong tigamitan og gidili nga drugas. Alang sa Aksyon Bisaya, Ryan Sorote, News 5. Arma sa pulis sa Cordova nga napalgang patay na suta nga nakabuto. Gilantaw karon sa investigasyon ang posibilidad nga adunay nagpaluyong aron ingnon nga naghikog ang pulis. Kinig-aksyon na ni Leslie Vestil. Nasuta tol sa investigasyon nga gihimo sa Special Investigation Task Group Kasiban nga nakabuto ang armas nga na-recover sa hawak sa patay nga lawas ni PO2 Ryan Kasiban. Matud pa ni Deputy Regional Director for Operations Senior Superintendent Ray Lindon Lawas, nasuta sa ballistic examination nga ang slag sa bala nga na-recover sa duol sa patayng lawas gikan sa iyang 9mm nga pistula. Aduna say nakitang gunpowder residue sa armas ni Kasiban. Dili pa sila makahukom kung naghikog ba si Kasiban tungod sa mga posibilidad nga adunay senaryong gihimo aron mugawas nga naghikog ang pulis. Giatngan sab ang resulta sa forensic examination sa cellphone nga dala ni PO2 Kasiban sa wa pa kini gipatay. Katong pusil nga nakitaan, nakabuto jud kuno, and then ang katong empty shell nakitaan nagikan dito sa pusil nga nakitan tupad sa patayng lawas ni PO2 Kasiban. Ang usa na lang gipaabot na to karon is the result of the forensic on the cell phone that was recovered. It was subjected and submitted to Anti-Cybercrime Office for forensic. Wala pa'y naabot nga resulta. Padayon sab karong nag-identify ang Task Force Kasiban sa siyam ka mga CCTV cameras nga posibleng giagian ni Kasiban sa wa pa kini patya. Matud pa sa nangulo sa Task Force Superintendent Anthony Bagarinaw, ilang susihon gikan sa unang giadtuan ni PO2 Kasiban hangtod na nga naabot kini sa lugar diin napalga ng iyang patay nga lawas. Ang mga possible nga pwede niya nga from primary crime scene, kung i-consider itong permiro itong binlan sa mga motor, yung rig,
2 secondary. So among tanawon dito kung asa gid siya niagi ug katong nga CCTV ug mga 9 CCTV ug negative dito, another route na sad ang amo ang i-trace. Si P.O. Ryan Casiban napalgang patay tulo ka adlaw human iyang giabandonar ang iyang pwesto samtang nag-duty isip desk officer sa Cordova Police Station. Sa wa pa kini na missing, gipatik niya sa blatter nga sila si retired Police General Marcelo Garbo ug retired Police General ug karon daan bantayan Mayor Vicente Luot mga sakop sa sindikato sa gidili nga drogas. Alang sa Aksyon Bisaya, Leslie Caminade Vestil, News 5. Gikatakda nga itugyan ngadto sa kapulisan sa rehiyon ang mga armas nga gihuptan ni Mayor Vicente Luot sa daan bantayan human sa pag-revoke sa mga lisensya niini. Matud ni Police Regional Director Noli Talino, mihangyo kaniya si Luot nga karong adlaw niya itugyan ang mga armas. Gibana-bana nga adunay kapinsa na pulo ka armas si Mayor Luot nga naglakip sa mga high-powered firearms. Ang DILG mimando sa pag-revoke sa ang mga lisensya sa iyang mga armas human ginganla ni President Rodrigo Duterte nga usa sa mga nalambigit sa gidili nga drogas. Mga licenses ng baril niya. Pero humingi siya ng time hanggang today dahil nga namatay yung kapatid. So binigyan namin ng time hanggang ngayon na i-surrender yung mga baril niya. So kahapon kasi yung libing eh. So nag-request na ngayon niya ito-turn over. Way gihatag nga deadline si Cebu City Mayor Tomas Osmeña may labot sa kontrobersyal nga 93-1 lot nga una nang gisaad nilang Governor Davide nga tabangan og sulbad sa paglingkod nila sa katungdanan. Itino ni Osmeña daghan pang mga problema ang angayang sulbaron karon sa local government apan nagtinguha nga paspasan kini. Una nang giplanuhan ang land swapping sa Cebu City og sa provincial lots alang sa 5,000 ka mga beneficiary families nga nag-okupar sa 93-1 nga luna. It's there already. Ang technical na lang sa himutag survey so we can stress it out. Sa aming aras na bulabit ngayon. It's there already. Unong katao ang nagpositibo sa surprise drug test sa Cebu Provincial Anti-Drug Abuse Office nga gihimo sa mga empleyado sa gobyerno sa mga lungsod sa Mual, Boal ug Medellin. Kini gi-aksyonan ni Ray Pasaporte. Ang sa Mualboal niadtong Bernes ang sipadaw nga gipanguluhan ni Carmen Remedios Durano Mica ni pahigayon surprise drug test sa lungsod sa Mualboal. Sa 221 ka barangay officials lakip na sa tanods ug empleyado sa munisipyo nga napaubos sa drug test. Sa upat nga nagpositibo usa niini konsehal sa barangay. Kagahapon, laing surprise drug test ang napahigayon sa sipadaw dito sa lungsod sa Medellin. Duha ang nagpositibo sa 314 ka empleyado sa munisipyo nga gi-drug test. Karong simanahuna, laing 7 ka munisipalidad ang adtuon alang sa surprise drug test. Matud ni Mica, ang mga mayor maoy nihangyo kanila sa drug test. Atay ipasar karon nga ordinance nga atong gi-forward sa provincial board for a drug-free workplace program and authorized drug testing policy. Gi-standardize nato ang pagkandak og mga drug testing as well as kaning mga offense bitaw kung unsay sanction sa first offense, second offense, third offense. So gi-standardize nato but kuan pa na siya to be referred to the provincial board. Matud ni Mica, ilahang gikonsiderar ang pipila ka Presidential Memorandum Circular sa Civil Service nga nagmando sa pagtaktak sa katungdanan sa mga regular employee o elected officials nga magpositibo sa drug test. Ilang gisugyot ang mga munisipyo ug dakbayan sa paghimo og ordinansa nga pahamtangan og silot ang dili mo apil sa seminar o simposyum kabahin sa gidili nga drogas. Non-attendance to any seminar or mga symposiums, like first offense, naana siya sanction, no? Warning baron. Second offense for non-attendance, pila ka months nga suspension. Then for the third offense, put
kay required man gud siya for a drug-free workplace program ang attendance good for seminars in regards to drugs. Alang sa aksyon Bisaya, Ray Pasaporte, News 5. Usa ka kampanya batok sa gidili nga drogas ang gilusad sa Kapitolyo ug sa Department of Education sa lalawigan sa Sugbo. Gipahigagayon karon sa Kapitolyo ang orientation sa mga estudyante sa gikan sa laing-laing eskwelahan. Ang kampanya nga Barkada kontra Drogas ilang ilusad sa mga eskwelahan sa probinsya sa Sugbo. Ilang ipakatap ang impormasyon sa mga estudyante aron malikayan ang paggamit sa gidili nga drogas. Sa ato may estudyante sa tibuok probinsya sa Sugbo, diin ang atong gi-train, atong gi-orient ani nga programa ang atong Supreme Student Officers, atong Supreme Student Government. Pero sila isip mga estudyante, sila atong gi-implementar o atong gitudlo kanila kanang gitawag natong barkadahan concept. Ato sang gi-institutionalize gyud karon ang Barkada kontra Droga movement sa tanan na gyud nato nga mga schools. Nagsugod man ta na last year, but ang last year man good was only sa high school nga level. Yang gipatawag sa nato last year were only the presidents sa SSG. This time ang ato na gyung gitawhag gyud is ang tanan gyud officers sa SPG and SSG, both elementary and secondary, including na sa private schools. 72 ka mga armas nga pulos expired ang lisensya giuli na sa Mandaue City Hall ngadto sa Mandaue City Police Office kaganiha. Si Jinky Receipt sa detalye. Nagtapok din sa supply section sa Mandaue City Police Office kining 72 ka nagkalain-laing mga armas nga gigamit kaniadto sa kapulisan ug mga barangay officials. Giuli kini sa Mandaue City Government kay mi-expire na ang lisensya niini niadto pang 2014 ug 2015 panahon pa sa kanhi mayor nga si Jonas Cortez. Matud sa hepe sa Supplies Division nga si Inspector Mario Retuya, bisan og ipanguli na ang 40 ka mga 45 caliber pistols, 22 ka 9mm ug napulo ka caliber 5.56 apan di kini makaapekto sa operasyon karon sa mga pulis. So far ma'am, nahatagan man ta og organic firearms gyud coming from PNP. So ang issued firearms atong personnel karon mga organic ang atong gipang issue. Si Retuya midugang, aduna pay 25 ka mga armas ang wa pa ma-turnover sa City Hall. Mihangyo sila nga pick-upon kini mismo sa mga personahe sa MCPO sa kahadlok nga ma-charge unya sila kung masakpan nga naghupot og expired nga lisensya sa armas. Naapatay ko kuhaonon sa other barangays for pick up na lang kay hadlok man sila mo dala sa armas kay expired license. Sa gayong mauli na tanan, sunod nga iproseso, mao ang mga rekisito sama sa license to own and possess firearms nga ubos sa Akta Republika 10591 kun ang New Firearms Law. Alang sa aksyon, Bisaya, Jinky Receipt, News 5. Marathoner nga si Mary Joy Tabal dili malipayon sa iyang performance sa Rio Olympics sa Brazil. Si Tabal ang ika-124 nga naabot sa finish line sa 42-kilometer marathon sulod sa kapintulo ka oras. Matud ni Tabal, mangandam siya og maayo kung hatagan sa laing higayon pag-apil sa sunod nga Olympics sa tuig 2020. Damgo sa Cebuanong marathoner nga makakuha ang gold medal sa SEA Games ug ASEAN Games sa tuig 2018. Within 4 years, kinala nami program going for the Olympic in Tokyo 2020. So, ug sa atong aksyon showbiz karong hapon, mga veteranang Sugboanong aktres nga silang Pilar Pilapil ug Suzette Ranillo nagmapasalamaton sa parayong panghangop sa mga Sugboanon kanila. Dungan nilang gipaambit ang ilang dakong kalipay sa parayong pagsuporta sa mga Cebuanos sa ilang mga nagkarayang proyekto didto sa kauluhan. Ani ang report.
Nahinabi sa News 5 ang mga banggitang artistang Sugboanon nga padayong mikulit og pangalan sa nasud sa natad sa pag-arte nga silang Pilar Pilapil ug Suzette Ranillo. Kini atol sa usa ka event sa usa ka mga dagkong mall sa Sugbo. Atol niini, ilang gipaambit ang ilang kalipay ug dakong pasalamat sa mga Sugboanon sa way puas nga pagsuporta kanila. I also would like to thank all of those Sugboanons who more or less appreciate and recognized me all this year. Thank you. Nahimong emosyonal sab si Suzette Ranillo sa dihang naisgutan na ang mga ginikanan niini nga silang Mat Ranillo o Gloria Sevilla nga adunay dakong kontribusyon sa local showbiz industry dinhi sa Sugbo. I'm very grateful. You know, I will never forget that, especially what's going on right now. I see pictures of my mom and dad all over. I get very emotional and thankful, and I really thank everyone for not forgetting my parents and what they've done. Gipabuhagay sab ni Suzette nga nakat-on siya sa linahi niyang abilidad sa pag-arte gikan sa mga ginikanan. My mom was my first teacher, and you know, si mommy is considered the queen of design films, and I really owe my career to her and of course to the design film industry. Samtang gipahibaw ni Pilar Pilapil nga aduna siya workshop nga giandam alang sa mga aspiring Cebuano artist. I will be having a workshop. Yes, I also have a workshop here every year under Pilar Pilapil Productions and Performing Arts Academy. We will have a workshop on November 12 and 13, and that's once a year, more or less. Mapasalamaton sab siya nga hangtod karon aktibo gihapon siya sa showbiz. Well, maybe they still have a need for me, and I still have a purpose in the showbiz industry. Alang sa walay karapusang mga chika, umanik ko ninyong matag alas 7:30 sa buntag. Weekday sa Rated JP sa Radyo 511.9 News FM Cebu. Ako si JP Lau Quatsera, mga to word of the game, nagkanayon. Tell me who your friends are, and I will tell you who my friends are. Agay! Ug mo kadto ang mga balita sa Aksyon Bisaya, ako si Georgia Herrera. Mga balita nga pundasyon sa ligdong nga opinyon ug konkretong solusyon. Bisan asa, bisan kanus a kapatid kay di lang kutob sa balita. Aksyon!